Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kini si Leo Lastimosa magpasalamat nga sa makausap pa inyo ming gipadayon sa iyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilanon naguluhan Karaang Sugbo. Atong isgutan ang Karaang Sugbo. Base ining nagkadaghan nga mga dokumento nga sinuwat sa mga pari, sa mga Agustino, mga pari nga mga Recoletos, mga opisyal sa Espanya, mga opisyal nga dokumento nilang Miguel Lopez de Legazpi o sa karaan nga mga kaubanan sa ilang expedition din sa Subo. Kapid-an ka katuigan, precisely kapin 5 kagatos katuig na ang nilabay. Doon na tayo mas daghang mga detalye kung saan hitabo sa Karaang Sugbo. For example, doon na ideya ang atong mga historians karon diing dapita sa Sugbo ni Dunggo si Ferdinand Magellan in 1521. Doon na sila mas klarong ideya, diin mo Dunggo si Miguel Lopez de Legazpi. 4 ka dekada human sa pagkabatay ni Ferdinand Magellan sa Isla Samactan. Diin man magpuyo si Raha Humabon. Sa dihang nag-abot sila ni Ferdinand Magellan, nagkahigalaay sila ni Ferdinand Magellan pagdunggo ni Magellan diri sa Subo in 1521. Diin man magpuyo si Hari Tupas sa dihang nakigubat siya ni Miguel Lopez de Legazpi in 1565. Pipila lang nis mga pangutana ato suyan sa pagtubag karong hapuna. Lipay kay ko nga nakatultol ko og mura ni siya usa ka organisasyon sa mga scholarly documents, mga pagtuon, mga researches sa mga professor sa University of San Carlos o sa mga partner nila nga mga universities. Kunya doon na ko'y access actually doon ay access ang publiko, makatultol mo ining ilang mga publications. Pabayran niya ang ilang publications pero hatagan kanila og free access up to a certain number of articles or paper nga imong ma-access. Of course, dili nimo ma-download, kay kung imong i-download, pabayron kanila, pero mahimo nimo mabasa online. Muna nga akong basahon online, o ginamit ang akong daginuto na kaay nga memory, akong i-relay ninyo. Hinaot nga, mas tukma, ang labing tukma nga paagi sa pag-relay ninyo, ining mao mga kasayuran nga akong ihatag. Doon ay usa ka pagtuon nga gihimo din ni Sugbo ug iyang gihugngay ang tanang relevant na mga dokumento mahitungod sa Karaang Sugbo. Pero ang main thesis gyud, ang iyag yung linya sa pagtuon, mao nga tinuod ba nga ang imahe ni Senyor Santo Niño nakaplagan sa lahi nga lugar kaysa gitukuran karon sa Basilica Minori del Santo Niño. Tinuod ba nga si Ferdinand Magellan o si Miguel Lopez de Legazpi wa mo dunggo dinhi sa atong gituuhan nga pantalan sa Subo karon kundi sa gitawag nga Karaang Sugbo nga mao ang distrito sa San Nicolas. Kaya sa Nicolas mo na gitawag sa una nga Karaang Sugbo. Ug diha sa kuno makit-i ang imahe ni Senyor Santo Niño. Igo na lang ng iprosesyon ngari sa Basilica Minori del Santo Niño gikan sa lugar diin siya nakitaan. Kapin 5 kagatos katuig na ang nilabay. Or dili kapin 5 kagatos, dulan 5 kagatos katuig na ang nilabay. Kay kapin na 5 kagatos sukad sa pagdunggo ni Ferdinand Magellan. Pero si Miguel Lopez de Legazpi iabot din sa ato in 1565. Ug dito makit-i ang imahe ni Senyor Santo Niño. So mo na ang akong isugilon ninyo karong hapon ang resulta sa iyang pagtuon. Diin man manukad, wa na ta kaabot ini no, sa atong panahon wa naman ta makadungog og lalis nga ang imahe ni Senyor Santo Niño dito makit-i sa San Nicolas dili sa lugar nga nahimutangan karon sa Basilica Minori del Santo Niño. Pero kini di ay mga pagtuo gi tuki ni sa karaang mga magsusuwat sa Subo. Usa nila si D.M. Istabaya. Ito matugan kaayo nga Cebuano writer. Maisa to siya musuwat og in English. Doon na siya nakita ang dokumento. Sinuwat sa usa ka pari. I think mga Agustino nga pari ang iyang
nabasahan ng artikulo nga nagkanayon nga ang imahe ni Senyor Santo Niño pahigayon ang tinuig nga prosesyon gikan sa lugar nga iyang nakaplagan ngadto sa lugar nga gitukuran sa iyang simbahan. Sa karaan ko ng Subo, doon ay prosesyon gikan sa San Nicolas padung sa Basilica Minori del Santo Niño. Tungod anang maong dokumento ni paday ko pagtuo si DM Estabaya, daghan kay nituo niya kay credible man kay ito siya nga magsusuwat. Posible nga ang imahe ni Senyor Santo Niño nakit-an sa San Nicolas o giprosesyon lang padung sa Basilica Minori del Santo Niño. Of course, ang mga San Nicolas noon ni dason. Daghan mga magsusuwat diya sa Nicolas. Gidasunan ang mga pagtuon ni DM Estabaya. Ug mao ning gihuknay karon ining professor sa University of San Carlos, doon na ba'y ebidensya. Daghan kaayo mga sinuwat nga iyang gihuknay, iyang gibasa. Nya mo mga sinuwat usay magkasukwahi, usay magkasungi, lahi pareha ba karon nga ang reporter nag-cover sila og samang panghitabo, ang report sa usa ka sa reporter A lahi sa reporter B, usay layo kayo ang ilang mga detalye. O lahi kayo ilang interpretation sa mga panghitabo. Mao sabna ang nahitabo nga posible doon na sila direktang kasayuran mahitungod sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño or sa pagdokumento sa pagtukod na sa Basilica Minori del Santo Niño, o nagkalahi na lang ang either sa translation o nagkalahi na lang sa perception or nagkalimtanay na sa mga detalye or nganong doon na kang sa ilang mga accounts. Pero karong hapuna ang conclusion ini maong lalis mo'y atong mahibawan. Una, tungod siyang paghukngay sa daghan kay nga mga dokumento, iya nakaplagan kining mosunod. Asa man gyud ang Pinoy-anan ni Raha Humabon. Pag-abot ni Ferdinand Magellan, pagdunggo ni Ferdinand Magellan din sa Subo in 1521. Asa man gyud ang bahay ni Hari Tupas. Sa diyang nisukol siya sa grupo ni Miguel Lopez de Legazpi in 1565. Ang tubag sa unang pangutana, diin mo dunggo, tinuod ba nga si Magellan o si Legazpi, diya mo dunggo sa San Nicolas, dili dinhi sa kinapusuran sa dakbayan sa Subo karon, nga mo'y nahimutangan sa atong mga pantalan. Unahon nato ang gidungguan ni Magellan. Tungod sa daghang mga dokumento nga iyang nahipos, mao na ang iyang konklusyon. Ang gidungguan ni Magellan duol sa San Nicolas, pero bahin sa Sumbo. Sa ito pa, duol sa suba sa pahina. So, kung ang suba sa pahina karon mao man ang suba sa San Nicolas. Na nag-uwang sa San Nicolas o sa main sa downtown area sa Cebu City. Ang San Nicolas mo nahimutangan sa Basil, sa Ermita, sa of course sa San Nicolas proper, sa pahina San Nicolas ug sa uban pa nga mga barangay. Kanang suba nga nagsubay diha mao na ang suba sa pahina. Dihang duol sa suba ni Dunggo si Ferdinand Magellan in 1521. Muna findings. Ini pagtuon sa latest nga mga dokumento nga na karon gud ang mga dokumento mas accessible na kay daghan kay mga libraries nga online na unya bisag di ka kasabot og kinatsila mahimo nga imong ipa-translate sa Google Translate o sa ubang mga artificial intelligence sites nga maka-translate or daghan na kay tarong mga scholars nga kamao na mo kinatsila. Kamao makasabot na sa mga official documents, mga primary documents sa katsila. So I'm sure sa mosunod nga katuigan mas daghan pa kita mga kasayuran nga mahipos sa karaang Subo. So exciting no nga maybe kining ato mga anak, kining ato mga apo ang umaabot nga mga kaliwatan maoy dunay kakugi, dunay katakos ug dunay access sa teknolohiya nga makahatag nilang mas kompleto nga hulagway sa karaang Subo, sa ilang katiguangan, sa ilang mga apuhan, sa ilang mga apuhan sa tuhod, sa ilang mga apuhan sa kiting. Kanindot nga paabuton anang maong higayon nga mas makalili ta sa atong kagahapon pinaagi ini bag-o nga mga teknolohiya sa pagpakisayod. Ang sunod pangutana nga atong tubagon, diin man dunggo si Miguel Lopez de Legazpi in 1565. Si Miguel Lopez de Legazpi, diya siya modunggo duol sa Plaza Independencia.
So ang pantalan itong 1565 na irog na gikan diri dool sa San Nicolas na irog na diya sa may Plaza Independencia. So murag kompanya maritima murag ni dapita ni Dunggo si Miguel Lopez de Legazpi in 1565. Sigon niya sa mga dokumento nga nahipos ini mga scholars, ini mga professors sa University of San Carlos nga naghimo sa talagsaon nga pagtuon. Ang lain pa ginilang nahibawan, diin man nagpuyo si Raha Humabon atol sa pagduaw ni Ferdinand Magellan in 1521. Si Raha Humabon diri magpuyo duol sa nahimutangan sa Plaza Independencia, sa Cebu Metropolitan Cathedral, sa Merkado sa Carbon, sa Basilica Minor de Santo Niño, mao na ang gingharian ni Humabon. Sa tuwa si Humabon diri sa city proper. Diha siya nagpuyo. Sa pag-abot ni Ferdinand Magellan, then nakahigalaay sila, nakahigalaay sila. O in fact, gisumbong niya Lapu-Lapu, muto hinungdan ng isog sa Magellan, nung silang kasuod na ni Humabon, iyang pabilibos Humabon, iyang patyon sa Lapu-Lapu, iyang pasurinderon, iyang paampuon, o iyang pailhon sa liderato ni Raha Humabon sa iyang gitugon nga bagong federasyon sa mga isla nga iyang naduaw dinhi sa ato sa Kabisayan. Of course, wato madayon kay namatay mas Magellan dito sa Kabaybayunan sa Mactan. So diha si Raha Humabon sa nahimutangan karon sa downtown area sa Cebu City. Ang sunod pangutana, diin magpuyo si Hari Tupas base ini mga dokumento, mas daghang mga dokumentong nakuha na sa mga pagtuon karong bag-o. Si Hari Tupas diha magpuyo sa San Nicolas. Si Hari Tupas mauna ang iyang gingharian kanang San Nicolas. Mauna ang gingharian ni Hari Tupas. Ug nakit-an sa mga dokumento na si Hari Tupas naminyo sa anak ni Raha Humabon na mahugra nga iyang ig-agaw igtagsa. Kaya ang iyang amahan igsuon man ni Hari Tupas, ni Raha Humabon. Ug mao na nga siya mo'y nakasunod sa trono ni Humabon. So wa gid ay toy lain nga nagduma sa Subo gikan ni Humabon ngadto ni Hari Tupas. So wa nakaabot si Miguel Lopez de Legazpi ni Humabon, pero naabtan pa niya si Hari Tupas ang pag-umangkon ug umagad ni Hari Tupas. Sa atong bag-ong panahon murag gilad paminaw no nga ig-agaw igtagsa magminyo. Pero sa karaang Subo, normal na nahitabo. Daghang mga magparintihay nga nag-unay ra og minyo. Og in fact, akong nahibawan, hantod karon sa moderno nga mga pamilya dinhi sa Subo, daghan kaayo nga musugot ra sila. Ilang mga ig-agaw, ilang mga parinti ang magminyo. Ang labing dakong rason mao ang pagpreserbar sa katagayunan sud lang sa pamilya. So daghan kaayo di lang kumangan o mangangan, daghan kaayo mga adunahan nga mga pamilya, mga ratha, kini mga mistiso na mga pamilya dinhi sa ato, mga Katsila, mga uban pa nga mga kaliwatan nga magninyo ra sa ilang mga parinti. So nagsugod na sa karaang Subo. Si Hari Tupas umagad og pag-umangkon ni Raha Humabon. So maybe mautong nisugod si Raha Humabon nga si Hari Tupas mo imupuli niya, total iya man sang anak, mo'y asawa ni Hari Tupas, ang mga anak ni Hari Tupas ug sa iyang anak maho nga iya ra sang apo ug kabahin ra gyapon sa iyang pamilya. So napreserbar sud sa ilang pamilya ang ilang katigayunan ug ang gingharian sa Subo. Nganong si Hari Tupas lahi man og Pinoy-anan kay ni Humabon. Kay si Hari Tupas mo'y nakasunod sa katigayunan siyang amahan, ang igsuon ni Raha Humabon. Ug ang igsuon ni Humabon mao'y nagduma sa San Nicolas atong 1521. Unya ang kustombre, ang karaan di ikunong batasan mao. In fact hantud karon kasagaran mao'y nahitabo. Ang asawa adto inigahuman nagminyo, igahuman nagkasal, ang asawa adto na muipon sa lugar sa bana. Dunay mga exceptions, dunay mga asawa nga mao'y makadagit sa ilabana, pero kasagaran gyud sa karaang Subo, ang Pinoy-anan sa bana mao'y mamahimong Pinoy-anan sa asawa human sa ilang kaminyoon. So moto ang anak ni Humabon taga mainland sa Subo, pero pagkaminyo niya ni Tupas dito siya puyo sa Pinoy-anan
ni Hari Tupas. Human sa gubat ni Legazpi o ni Tupas in 1565, kaya nisukol mas Tupas niya, iyang gipasunog ang kabalayan sa gingharian ni Tupas. Sigon ining bag-o mga dokumento nga nakaplagan, ang kabalayan nga gisunog mao ang kabalayan sa San Nicolas. So kanang kabalayan sa San Nicolas mao ni gipasunog ni Miguel Lopez de Legazpi sa dihang nisukol si Hari Tupas niya. In fact, naapil og kasunog ang Pinoy-ana ni Hari Tupas. Nalukup-lukup man to sa pagkasunog. Mao bitaw tong mao sa nahimong sinugdanan sa pagduda nga kung mauna nga ang San Nicolas mo gisunog ni Miguel Lopez de Legazpi, ang imahe ni Senyor Santo Niño dito tumakit sa sunog. So, San Nicolas nakitaan ang imahe ni Senyor Santo Niño. Ato nang i-resolver kana mo pangutana karon taon-taon. Dihang nagkaamigo na si Miguel Lopez de Legazpi o si Hari Tupas. Kay after a while si Tupas nakumbinser naman ni Legazpi. Nawa siya tuyo pag ulipon sa mga Subuanon, ngayang hatagag higayon nga mga Subuanon makapadayon sa ilang patigayon, makapadayon sila mga panginabuhi. Ug ang gingharian ni Hari Tupas magpadayon nga dili matandong sa mga katsila, basta muhatag lang sila og tribute nato sa hari sa Espanya. So dihang nagkahigala na sila, bahin na ni Legazpi ang Subo. Ang San Nicolas, iyang gilahi, mao to'y para ni Tupas. So ang tanang mga Subuanon nga mga sakop ni Hari Tupas adto na puyo sa San Nicolas. Ang mainland sa Subo mo ang gideklarar nga teritoryo sa mga katsila. So tanan niya mga kauban, tanan nilang kaliwatan ari puyo sa Subo. So nabahin ang Subo. Ang mga Subuanon, luban nga Subuanon tuwa sa San Nicolas, ang mga katsila diri sa mainland sa Subo. Maybe kiniwa ni ako lang ni pangagpas ug uneducated kayo ning ako pangagpas. Usa na sa mga explanation nganong kasagaran sa mga rebellion nga nahitabo batok sa mga katsila diha manukad sa San Nicolas. Kaya mo atong sugilano ni Juan Diong katong magyuyuta, katong leader sa mga mag-uuma sa habagatang Subo, diha magbase sa karon San Fernando, kaniadto sakop pa sa lungsod sa Naga. Si Juan Diong dihang ni anhi sa Subo aron pagprotesta nganong ilugo ng ilang yuta kay himuon nga pastulan ito na itugway ang mga baka sa mga negosyante sa parian o himuan siya bullfight dito nya mawa ang ilang itaw mga umahan o ang ilang mga panginabuhi. Pag-abot niya dinhi Subo, gisugo nga dakpon si Juan Diong, pero ang gisugo taga San Nicolas wa mo yun kay nibilib siya sa kausa ni Juan Diong. In fact, kapila to sugo pila ka mga opisyal nga pulos taga San Nicolas ang gisugo, wa mo sukol ni Juan Diong. Motong wa gi gubat nga nahitabo bisag armado ang grupo ni Juan Diong nga sa Subo. Kaya ang taga San Nicolas dili ganahan sa mga katsila. So maybe mao ni explanation no? Kay gibahig di ay ang mga Subuanon diha papuya sa San Nicolas, ang mga katsila diri sa matawag natong main downtown area sa Subo. Pero wa patay mga dokumento og hinaot nga ato nang matultulan sib sa mosunod nga mga pagtuon sa mosunod nga katuigan na dunay mas daghang mga papeles nga atong matun-an. Natubag na ba nato ang tanang pangutana? So, gibahin na ni Miguel Lopez de Legazpi ang Subo. So, ang mga katsila, iyang natuman ang saad nga wa na manghilabot dito sa gingharian ni Hari Tupas, pero silang Hari Tupas wa na di na sila makahilabot diri sa gingharian sa teritoryo sa mga katsila. So in effect nahiwa og katunga, nahiwa og kaduha. Katunga lang nahibilin sa gingharian ni Hari Tupas. Pero si Hari Tupas sigon ining mga dokumento nga latest nga nakuha sa mga researchers, daghan pa kay tang mga misteryo sa Subo nga tingalig ato pang matukas sa mosulod nga mga katuigan. Si Hari Tupas sa dihang nagkahamtong na ang iyang pangidaron, nibilib sa kaparian sa simbahang Katoliko. Doon na ba sila mga babaylan, doon naman sila ilang kaugalingon nga mga pagtuo sa unang panahon. Pero si Hari Tupas iyang nakumparar ang mga babaylan, bisyoso kaayo, ang mga babaylan, papahimuslanon kaayo, pero ang mga pari, ang mga pari din sa Subo, mga disiplinado, tarong, ligdong,
mubarong sa ilang sulti, utuman sa ilang saad. So, eventually, si Hari Tupas nibalhin og puyo. Sigon sa latest nga mga dokumento, nibiya siya sa iyang giharian sa Nicolas, dito na siya puyo dool sa Plaza Independencia. Si Hari Tupas. Nanong gitugutan siya ni Miguel Lopez de Legazpi, maybe tungod kay nasuod na si Hari Tupas nila, nakumbinser na sila nga si Hari Tupas di na mo alsa batok sa mga katsila, o maybe ang kaparian mismo ni pasalig ni Miguel Lopez de Legazpi nga okay na ni si Hari Tupas. Na-convert na gidinato kay nagpa-bunyag man gito si Hari Tupas. So ang asawa di ay ni Hari Tupas sa dihang gibunyagan, ginganlan og Catherine. Catherine, angan sa asawa ni Hari Tupas diyang nahimo na sila mga Kristiyano. Ug tungod sa pagpamunyang ni Hari Tupas sa Kristyanismo, at least 50 ka mga dagkong mga tao sa Subo, sa itong pa mga panguong nakalilain nga mga tribo o mga grupo din sa Subo, nagpabunyag sa Kristyanismo. Tungod sa example ni Hari Tupas. So karon ready na ba ta sa pagtubag sa pangutana? Tinuod ba ng imahe ni Senyor Santo Niño diri makit-i sa San Nicolas? O dili tinuod nga diri makit-i sa lugar nga gitukuran karon sa Basilica Minore del Santo Niño? Ang basis ini, mao pagtuo nga diha sa Nicolas nakitaan ang imahen ni Senyor Santo Niño. Mao tong mga dokumento nga nagkanayon nga sa karaang Subo dunay prosesyon. Sa adlaw sa pagkakaplag, kaning atong gitawag karon nga kaplag, kaning anibersaryo sa pagkakaplag sa imahe ni Senyor Santo Niño, dunay prosesyon nga manukad sa San Nicolas padung sa Basilica Minore del Santo Niño. So may labot sa San Nicolas kung si Senyor Santo Niño diri makit-i sa present day Basilica Minore del Santo Niño. Nganong ang prosesyon dito man nanukad sa San Nicolas sa karaang Subo? Posible ka ng imahe ni Senyor Santo Niño dito gid makit-i sa San Nicolas, unya lahi lang ang lugar nga gitukuran sa iyang simbahan? Mao na ni ang resulta sa pagtuon. Ang imahe ni Senyor Santo Niño diri gyud makit-i sa lugar din gitukuran sa Basilica Minore del Santo Niño. Categorical man kaayo ang mga dokumentong gisumiter ni Miguel Lopez de Legazpi. Doon naman siya official report ngadto sa hari sa Espanya na pagkakaplag nila sa imahen, nananghid ang mga pari, mahimo ba na kining lugar, kining baya na nakitaan ang imahen, arita magtukod og simbahan. Ug doon man, misugot si Miguel Lopez de Legazpi ug iyang gitugutan ang mga pari na magtukod og simbahan. Di pa sa makadako sa Basilica Minore del Santo Niño karon, pero ang pasyonang simbahan diha gyud matukod sa lugar di nakitaan ang imahe ni Senyor Santo Niño. So unsa man itong prosesyon na magikan sa San Nicolas? Unsa may sense adto? Wa naman aron ang prosesyon, pero sa karaang Subo diha prosesyon magikan sa San Nicolas padung sa Basilica Minore del Santo Niño. Ang explanation mao, o posible mao ni sinugdanan ining tradisyon nga dunay ang San Nicolas dunay iyang kaugalingong imahe ni Senyor Santo Niño. Murag replika ni Senyor Santo Niño diha sa Basilica. Pero gihatagan man na sila og mga military rank. Ang ranggo sa Santo Niño sa San Nicolas teniente. So siya lieutenant. Mo na nga inig sa di pa mobiya ang imahe ni Senyor Santo, ang original pa gyud nga imahe sa wa pa ni magabok pag-ayo nga gitaguan na nila karon diha sa altar, dili na nila ipagawas sa Basilica Minore del Santo Niño. Sa di pa siya mogawas sa Basilica, huwato niya nga moabot ang teniente aron dunay mubantay sa Basilica, sa simbahan, samtang wa siya, samtang nagprosesyon siya sa kadalanan, samtang nagprosesyon siya sa kadagatan, atol sa pangilin, atol sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. So, mauna, disappointed ining istoryahan taga San Nicolas. Dili day tinuod nga diha nila magikan si Senyor Santo Niño, pero mauna ang nakaplagan sa mga dokumento nga ang tinuod mao ang imahe ni Senyor Santo Niño diri makit-i sa lugar nga gitukuran karon sa Basilica Minore del Santo Niño.
So katong mga legend sa una nga si Senior Santo Niño diha sa San Nicolas magkaamorsiko. Doon na itong mga legends pero wa mo gunas mga dokumento. Dili man na nimo makita sa mga dokumento. Ang kini ni mga legends ni Senior Santo Niño mao ni pagpatigbabaw sa oral history sa Subo. So mga istorya ni sa katiguangan. Unya na kuha sa ilang mga paryente mao nang na-preserbar kini mga sugilanon through the years. O apil ini ang mga legends ni Senior Santo Niño. Kato mga kahibulungan nga mga panghitabo. Pagkakaplag, pagka-resolver sa mga epidemya, sa pagka-luwas gikan sa mga katalagman, sa pagka-resolver sa mga kaso, sa mga krimen na wa gyud masulbad sa regular nga mga sakop sa kapulisan. Nakatabang si Senior Santo Niño sa sulbad sa misteryo, pagpabalik sa kahapsay sa Subo, sa pagluwas sa mga kinabuhi sa dugang mga Subuanon nga nahulga sa cholera outbreak o sa uban pa mga epidemya sa karaang panahon. So, natubag na ang tanan natong mga pangutana. Ang imahe ni Senior Santo Niño, despite the contrary claims, tinuod yun nga diha makaplagi sa lugar nga gitukuran karon sa Basilica Minori del Santo Niño. Si Ferdinand Magellan diha dunggo sa Subo pero duol sa suba sa pahina, duol sa San Nicolas. Si Miguel atong 1521. Si Miguel Lopez de Legazpi diha mo dunggo sa pantalan sa Subo duol sa Plaza Independencia karon. Si Raho Mabon diha magpuyo dool sa Plaza Independencia, Mercados Carbon sa nahimutangan karon sa Cathedral ug sa Basilica. Mao na ang iyang gingharian in 1521 sa pag-amigo nila ni Ferdinand Magellan. Si Hari Tupas ang iyang pag-umangkon ug ang iyang umagad kay naminyo sa iyang kaugalingong anak na iya sang igagaw. So manag-agaw to sa Hari Tupas ug ang iyang asawa. Ang gingharian ni Hari Tupas pag sud ni Miguel Lopez de Legazpi, pagdunggo nila Miguel Lopez de Legazpi in 1565 diha sa San Nicolas, ang gitawag nga Karaang Subo. Sa di pa may manamilit ninyo karong hapuna, doon na may duha ka bonus nga sugilanon. Mahimo ra gud nako ibuwag untang istorya ninyo pero ako na lang isumpay ining atong paghisgot sa San Nicolas. Diha sa San Nicolas nahimutang ang duha ka makalsaysayanon nga merkado sa Subo. Of course, ang labing dako mga merkado sa carbon, nga niya mahimutang sa mainland, sa Subo, kung atong isipon nga buwag ang San Nicolas. Kaya actually, ang San Nicolas buwag yun sa Subo, tungod ana gitaba siya sa suba sa pahina. Pero naasab sa San Nicolas, ang duha kadago kay merkado. Ang merkado sa Pasil, ang Pasil Fish Market, ug ang merkado sa Tabuan. Diin magsugod ang merkado sa Pasil, diin sa nagsugod o kanusa nagsugod ang Tabuan. Mao ni ako sugilanon ninyo karong hapon. Ang Pasil gitukod sa mga mangingisda, sa mga komprador sa isda, sa mga manindahay og isda. So dili na government initiative ang pagtukod sa Pasil Sib. Ang nagtukod ana pribado nga mga individual, mga negosyanteng isda nga gusto nga doon na sila baligyaanan og isda, nga doon na sila dungguanan sa isda, nga gustong mutultol lang mga Subuanon anha diha mamalit og isda. Wa gyud tino nga tuig kalos ang nagsugod ang merkado sa Pasil. Pero ang Pasil sa dihang natukod na siya ang original gyud ana nga merkado sib sa Pasil, daplin gyud ang dagat. So kanang location karon sa Pasil abot dihan dagat sa karaang Subo. Pero tungod sa pag-abot ng dugang mga molupyo, ang gobyerno nasig abono og yuta kay nakinahanglan dugang Pinoy-anan, mao na karon nga ang merkado sa Pasil na distansya nagikas dagat. Pero ang original gyud nga location sa merkado sa Pasil, abot ang dagat diha. So wa ibalhin ang merkado sa Pasil, mao ra gihapon na ang iyang nahimutangan. Ang dagat lang mao inisibog tungod sa reclaimed area. Nya ang gipang-reclaim nga area diha sa duol palibot sa merkado sa Pasil gitukuran og kabalayan. Mao na nga diha sa Pasil sa karaang Subo duha ang pantalan diha. Ang usa ka pantalan duol kaayo sa merkado sa Pasil pero gamay ra. Ang ikaduhang pantalan mas dako, kadungguan og mas dagko nga mga barko ang panagatan, layo distansya og jutay. Pero doon na gihapoy daan paingon sa merkado sa Pasil. Ang taga Pasil mo question gyud
hantod karon nganong ang gobyerno mangulikta og arkabala nga dili man ang gobyerno man nagtukod ang merkado sa pasil. Maybe later kini karong present structure sa merkado sa pasil doon na gastoan na ang gobyerno, pero kaniadto mangulikta ang gobyerno og arkabala. Wa sila gasto sa pagtukod sa merkado sa pasil. Motong maningil ang mga mabaligyaay sa pasil sib nga mangulikta ng mga arkabala, tarungan na lang sa ni among drainage. Tarungan na lang sa ni among mga tarima. Tarungan na lang sa ni ang paghipo sa among mga basura aron dili taon may manimaho. Baho kay merkado sa pasil hantod karon. Hantod karon wa na ma-address ang legitimate kay nga concern sa mga mamaligyaang isda diya sa merkado sa pasil. Pero gisultihan ko ni kanhi Cebu City Councilor Coping Fernandez sa diyang silingan pa mi kay nakapuyo man kog pasil, siya papasil-pasil lang niliyo, pero daghan kay na milyonaryo dinhi. Daghan kuno kay nadato diya sa pasil tungod ang negosyo sa isda. Kay kana kung paisda-isda ra ng pasil pabaho-baho ra ng ilang negosyo pero minilyon ka pesos kada adlaw ang mahalin ng mga isda, balor sa mga isda nga mahalin diha sa pasil. Yung mga isda diya sa pasil bisan diin lang gikan. Mainly gikan sa Camotes, gikan sa Bantayan, gikan sa Bohol, pero naa diha isda gikan sa Buanga, na isda gikan Palawan, na isda gikan Scarborough Shoal nga moabot diha sa pasil sa karaang panahon. Ang subo lang mao nga through the years ang supply sa isda sa pasil nagkagamay. Samtang ang populasyon sa Subo nagkadako. So opposite ang direksyon. Kaniadto abunda kay isda diha sa pasil. Dili pa kay daghan ang mga Subuanon. Karon nga perti na daghan ang Subuanon mga og isda, nagkagamay, nagkahiyos, nagkatsutay ang produksyon sa mga isda sa pasil. Aritas tabuan, di sugod na merkado sa tabuan. Kanang merkado sa tabuan, dili merkado ang silugdanan ana. Kanang luna na himutangan karon sa merkado sa tabuan. Sugalana na mao na ang karaan nga tigbakayan dinhi sa Subo. 1900 tigbakayan kanang tabuan karon tigbakayan na sa Subo. Ana diya mamuwang ang mga sugarol ug manok. Ana diya mag-abot. Unya gibantog na ng tigbakayan diya sa tabuan nga hapit tanang mga hiniktan dinhi Subo ana magpunsisok diha. So dunay mga adlaw sa semana nga hapit kada adlaw, in fact magsige diha sugal. Ya, mangreklamo ng mga asawa nga ilang mga bana wa man trabaho, wa man ginabuhi kinabuang sa sugal diha sa tabuan. Unya tungod sa kadaghan sa mga sugarol diha sa tabuan, daghan na sa mamaligya o mga pagkaon kay mga sugarol samtang syagit-syagit diha sa ilang gitari nga mga manok gutomon man sad. O di mga pag magkaon mabusog na maginuman. Daghan sa kay mga imnanan diha sa tabuan. So nahimo na hinon ng tabuan nga purag sentro sa ekonomikanhon nga mga kalihukan dinhi sa Subo. Kay daghan naman kay mamaligya, daghan naman kay mga kananan, daghan naman kay mga imnanan, daghan naman kay mga kalingawan, kay mga daugan ganahan man sad mo bangka sa ilang mga barkada, sa ilang mamalit diha o mga panginhanglan sa ilang pamilya. So mo toy hinahinay nga ang tabuan nahimo na siya baligyaanan, dili na siya tigbakayan lang. Unya gawas sa tigbakay doon na nay ubang mga sugal nga gitugutan diha sa tabuan. So eventually, gi-regulate na sa gobyerno na dili na lang every day of the week, doon na lang specific na mga adlaw nga tugutan ang tigbakay, tugutan ang mga sugal diha sa tabuan. So ang pag-designate ana mo mga adlaw, gitawag na siya mga adlaw sa tabo. Diha magsugod ang ngan nga tabuan. Kay kana tabo, gideklara nga tabo sa ato pa. Anha diha mag-abot ang mga mamaligyaay, anha diha mamalit ang mga Subuanon, ya doon na say kalingawan, doon na say sugal, doon na say tari sa manok, na karaang derby sa una. Munang gitawag siya nga tabuan. Ang una yung public market na natukod sa tabuan 1935. So wa pay ikaduhang gubat sa kalibutan. 1935 natukod ang labing unang merkado di sa tabuan. Pag ulbos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, nagibombardiyohan, naigo sa bombardiyos mga Hapon. Ang merkado sa tabuan patag. So gitukod siya pagbalik, yan nahiagom siya og mga sunog diya sa tabuan, murag at least duha kasunog. Dagko sunog ang nahitabo diya sa merkado sa tabuan. O mao na human sa ikaduhang sunog, mao na ang istruktura sa tabuan nga ato makitaan karon.
So muna ang akong mga bonus nga mga sugilanon na hitungod sa karaang Subo, ang San Nicolas, na mga nahimutangan sa merkados isda sa Pasil o sa Tabuan. Uban ni Dr. Iris og ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat yung parayon nga pagsubay, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Nalipay dahil kay ko, daghan kay mga sugyot nga mga ideya unsay sunod nato nga mga sugilanon sa atong panahom dayong kilom-kilom. Makatabang tiyali mo, kumutabang san mo og tuon sa mga tinubdan. So kung doon na mo yung mga story ideas unsay aspeto sa karaang Subo nga atong tukion dinhi o karaang bahin sa Pilipinas o karaang kalibutan nga atong tun-an dinhi, pas nindot kung doon mo dunggan nga mga istorya, doon mo makuha nga mga sources nga inyo sang pakapinan sa ninyo ang inyong mga ideas og link. Asa na ko makuha ang mga materialis anang mga sugilanon, kami rabi ang CB diri mag-research. Usay si CB masigisang duwa dili gani mo tabang og research, mas adunahan tiyali ang atong programa kung kitang tanan magtinamangay sa paghipo sa mga sugilanon. Special mention sa mga nagpadana ko og mga e-books. Daghan na kay ko mga e-books nga nakuha. May tungod sa karaang Subo, dugay na kay ko nangandoy makakuha ini mo mga kopya sa libro. Finally, doon na ko yung mga kopya. Daga salamat, dili na ko ibaligya ang kopya pero ako ning kuha ang mga sugilanon na atong ianam-anam og feature dinhi sa atong panahom dayong kilom-kilom. Daga salamat sa tanang nitabang pagsusi, pagsuhid sa atong kagahapon, sa atong kakaraanan. Uban ang panghinaot na tingali sa kasinatian, sa kapildihan, sa kapakyasan, sa kadaugan sa atong katiguangan, sa mga nag-una nato sa duyan, doon na tayo makuha ng mga pagtulunan na makagiya nato sa umaabot ng mga pagsuway sa atong bagong panahon, sa musunod ng mga katuigan o sa musunod pang mga kaliwatan. Daghang salamat sa inyong pakiguban namo. Malipayong dayong kilom-kilom kanatong tanan. Thank you very much. Bing bing girl, the bing bing girl, the bing bing girl.